Hable, hable. Sila na pa si Maning balaya pa. 85,000. Siguro yun sa tanan ng mga kwarto-kwarto na. May pa. Nata? Mahal na tanak. May pa. Oy, Park! Oy, Park! Oy, saman Park. Come on, ibago na mo. So kami part. Sa dili part. Ano mo Park kay Ricardo ka na dala ka Park. Ano man part? Na may kapre dira gud nga adik-adik. Di man may moto may ngana part. Wala pa day. Alis ako pa day. Na, Ano siya siya pa? Wala nga niya. Yan, ikaw yun, ramo sa atong balay na. Oh, Kaya? pa eh. Okay naman. Yadok ka, naguro ka rin na to eh. Sige pa. Matulog na tayo. Saan na oras pa? Dusi na yun. Gidok ka rin mo gidok ka. Nako. When we call to sleep, the teddy bear are here to play. One baby, one baby. Uy, bangon naman nak. Mga tug, tagbalik. Nakataron mo. Ito, gabi nak. Wala pa eh. Wala pa eh, mura. Labad sakit kaya kung okay. Murag isumbag ni Renato. Wala ti pa eh. Sakit kay ko mata. Pa, magtawag ka tagal bularyo pa sa. Isa man ba? Nakoy kaila dito kanang sa paunahan sa USA. Hawd gito ay apo to ni galuwag. Tawag dun siya kay kung aton tong tawagan, lupad dito diri ang among team. Ay lang team. May padong kay. Tinuod dito ang giingon ni Papart ba? Sige pa. Tawagan ako pa. Gi, tawagi dong. Kay may nang sayo ba? Tililit. Hello, Ed Galuwag. I help you. Come here over the house of my house. Yes, I'm here with you. I give you a help, Renato. Ayo! Ayo! Katawanan kayo. Nilayo. Oy, Dayon. Pagi pa niya mga kunin mo. Pare, Oy. Kumusta? okay ra kay pare. Mo na yung gipain ko nga balay ako nun. Oh. Ano may patanaw? Amo ning bisbigahan ninyong balay o unsa gina dire. Salamat igaya. Pila may pangayon mo? Okay ra dawan to nang naa mo ba? Kagay ra to. Pre, para may nararamdaman ako dito, pre. Ano pre? Dito. Ano? Ito. Maestro, music maestro. Yo. Meron talaga dito, pare. Sulod. Napay rin sulod. Dito. Ayun. Para may nararamdaman ako dito. Nararamdaman ako dito. Dili na ko. Hawak talaga dila kayo. Music. Hindi na to maayos. Bigyan mo ako ng flashlight. Kay masin masaniban ta diri. Choroy. Sini mo ta. Andam ba gani? Andam. Isog na kayo ang espiritu. Stay. Ba tawan aman. Iyon. Balik ko. Andam. Music please. Music maestro.
Handa mo sudagan.